usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan. Nining handumanan sa usa ka awit. Igon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mariz. Sa dili pa dako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. Hanggang dito na lang. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa da siyang kaagi karon, mao kining sa kababae nga taga Badyan, Cebu, ang nga tamatatampo, nagdasangan nga Mariz. Maayuhagin mo sayo sa kong amiga, oy. Dagan kay fans good. At fixit ka da. Kung makasyagit ka ganina, no? Murag yung appeal sa contest. Bisag guest rami. Pero tini mong nakasyagit. Eh, syempre, oy. Proud ka kunay mo. Ginawa sabi. Oh. Ikutasan pagid ka, oh. Nya, trapuhisan imong singot kay narabi makiglaila ni mo. Ha? Sige saman. Ay, napaduong na ay. Huwag yun magpalipak. Jay, ipaila-ila ko na yung kuyubi. Sus! Di na lagi badirit si ingon, oy. Day, ila-ila ko na mo, oh. Okay ra, may kig amiga ni mo, Mika? Okay ra, uy. Way problema. Jasper day ko, Mika. Day, sa pikas grupo ni siya, Day. Kontra mo ani permis mga dance contest. Mao ba? Mavis di ay ko. Sige ha, muuli na ko. Ay, nipalik na po si Diyos akong una-una. Kada adlaw mangita ko paagi nga mabisi ko aron malimot ko sa iyang gibuhat. Taas-taas na sa dampila katuig na mga panaguban. Pero iya lang kong gibuwag ang tungod sa usa ka babae nga bagulan niyang gikaila. Pusit siya. Oh, kisa pa nanawag. Number man ang nakatatak din eh. Hello? Hi, Mariz. Si Jasper ni. Nangay ko sa imong number ni LJ. Okay ra? Okay naman. Pero padung na naman ako matug. Gikapoy ko. Oh, uy, sorry ha nga. Nagsama-sama ko nimo. Pwede na magkita ugma if okay ra. Ganina lagi ka nagsikig pangutana if okay ra ba? Sige. Magkita ta. Anak, sige libog kuyo-kuyo ka ng Jasper. Sa uyab na mo? Dili pa, uy. Malingaw lang nga mag-istorya ming duha. Pero nanguyab siya ni mo. Oh, murag ipangita ka na, oh. Si Jasper na, no? Siya, good. Pa, mula ka sa ako, ha. Birthday ni LJ, good. Bye, pa. Chatso! Pas lang sa ako. Medyo nalipong lugod ko. Dahil Jay! Muli na mi, ha? Sige, yot. Day, kadiyot sa aha. Gaano sa tamo ni Jasper kay ako sa ning hatod sa gate ang mga bayot. Dali, hindi mo na kami. Hubog na kay ko. Okay ra ka? Basi no, ganahan sa kang uli. Uy, Haya-haya gid sa naay uyab sa una, naapa ko'y uyab. Dili ko maproblema kung makainom ko, kay naamay mo hatod na ako. So, ganahan ka na imo hatod nimo? Kita mag-uyab. Aron ihatod di ka. Niyabag ka? Amaw. Wa ko magbinuang. Suway na nato, good. Ano na lang. Kung moabot og 2 weeks nga wa gitay away, padayon na to. Oh, game!
ikaw ikauban si Jasper. So, sa duwa ka semana, malipayon na kaayo mi. Amaw yun. Gitinuod ko niya yung giingon nga mag-uyab ni. Abi na kong naghinupog na siya. Pero sud sa duwa ka semana, mura kong napuhi og balik. Mura kong nibati og love niya. Kani, wala ko makahuna-huna ni Josh. Na in love na tingali ko niya. Day, kamo na ni Jasper? Ay, ambot. Basta ang sabot na mo nga mag-uyab mi sud sa duwa ka semana. O kung maabot og duwa ka semana, nyawa mi away, padayon na mo. Ay, pero tugan sa tinuod, Day. Na-in-love ka kaniya, no? O, Day. Nindot man siya ikauban, good. Dili sana ako ilimot nga sud sa duwa ka semana nga manag-uyab mi. Mayo man sa siya muda sa relasyon. Sweet kayo siya. Bisan o dagang tao, dili siya mauwaw mo sikit na ako. Dako kisi kalainan ni Josh, Day, no? Kay katong buotan ni mong ex, muram to boy paki ni mo, uy. Magkuyog mo, muram gani mong dili uyab. Pero maodi ay, kinaasa day sikit-sikitan nga laing babay. Maobitaw, ako nakita ang kalainan nila, Day. Mao nga makaingon ko nga kasaligan si Jasper. Kay murag, willing siya nga ipaibaw sa tanan nga uyab mi. O ako maka-feel nga na siya kitago na ako. Open ragit kaayo mi sa usag-usa. Happy kay ko para ni mo, Day. I hope siya na yun. Maayo unta og siya na yun, Day. Be, ato na kong pa-eskwela akong sa syudad. Naman may bahay dito. Ugang ako nung ate mo ay mapaskwela na ako. Ano ko na po, bigod kung mabalibad ko kay ipa-appeal mo ko ni ate sa scholar sa share dance. Mayroon na, ba? Makasave ko. Ay, lakabala ka, be. Mag-ulian ko, dre. Be, ikaw rin yung ako. Ha? Love kayo, tika. Oo, sige. Kung mauna imong desisyon. Happy ko para ni mo, be. Unta, dili lang ka magpinuang ako. Love kayo, tika. Salig ko ni mo. Congrats, be. Proud kiko ni mo. Happy kiko. Thank you, be. Happy pag kayo ko kay ni uligid ka. Ganun, ari magkasa kong kwartong nakigistorya. Bakit ang ganita nilang papa na? Sapa kay kawas, eh. Dili na magdungog. Mas maayo tari kay mingaw. Be, gimingaw kay ko ni mo. Be, ang say... Be, please. Gimingaw kay ko ni mo. Please. Unsa? Naani na hitabo ninyo? Oday. Nakuyawan ko kay basin ug bumabdos unya ko. Wa di mo magstorya paghuman. Wa na kay niabot man ang akong papa. Mayo gani kay wa mi maabdi. Ay, kakuyaw sa dinyo, Day, oy. Pag-istorya mo, oy. Bumabdos pa lang ka simbako. Maayo na magsabot mo daan og simbako magkinaunsa. Day. Be, wa kay ang kabalakan. Wa? O yung bumabdos ko. Ay, kabalaka. Barugan ko na. Dili, di ka pasagdan, be. Unya, tuusad ka. Tanaw ni mo, Day. Kasaligan man ka siya. Dili ko katubag, Day. Kayon sa na mo pagkaila-ila og maayo nga tuwa man siya sa layo. Niya to nagpalik sa syudad. Amigo man gid mo, Day.
Nagkaila yun kaniya. Ikaw ba yung nagpaila-ila na mo? Nagkaaila mi day kay amigo sila sa kong ex, pero dili man mi suod uy. Ay, di lang una ko magunaw na problema dayo eh. Mailahan ra bitaon niya ni. Day. Uy, anak. Uy, hina lang, uy. Kapaspas ba mong munag kaon? Sa gigutom na kay ka? Man pa, lami lang yung kayo ang imong giluto nga inununan. Giganahan rin kang kaon na ano? Karon? Di mo tagkikabukaon sa ingon ana. At tanawa oh, nanambok na diya ka. Ha? Nanambok na ko pa? Oo. Kung napas Jasper, dali magdudag ako nga mabdos ka. Magduha naman di ko kabuhan nga wadok ka. Dili ba ka ako mabdos? Magpalit kong piti. Usaon man ako, dayoy. Day uy, tawagi si Jasper. Sultiis niya nga maptus ka. Mahadlok ko, day. Amaw, sabi mo, ano ko tao mahatlok ka. Sultiin na lang lagi. Dili ba niingon man siya nga, yan ang barugan? Sige na, tawagin ni Dayon. Karon Dayon. O, lagi-lagi. Niring na, day. Yes? Oh. Kinsa ni? Asa si Jasper? Ngano ikaw nagunit sa iyang cellphone? Hello? Hello? Oh, iyang kipaw. Babae ang nakatupag. Ha? Babay? Tawagin balik, day. The number you have dialed is either unattended or out Dili na of makontak. the area. Please try Basta your nag-off ang cellphone. Animal ka, Jasper. Isalig ko ni mo. Pero imo lang na ikong gitonto. Nak, okay na ka? Murag wa man kay tarong tuog. Ikapoy lang ko. Gikapoy. Wa man kay gawas-gawas din sa kwarto. Sigag tago din hiyo niya. Gikapoy ka. Saman doon na kay problema. Sulti ko. Anak? Gusto na. Kanito, magkuhan akong tubig, ha? Si Jasper, nanawag. Buhi pa na siya. Buhi pa na ka? Sorry, be. Karon pa ko nakapalood. Way signal dito sa among yatuan sa kauban ako nga cheer dance good. Walay ka man ang hinako. Og nanawag ko nimo, babae ang nakatubag. Ha? Babay? Wabe, puro rami mga lalaki nga uban-uban nini. Mao ba? Naday ko isulti nimo. Unsa ba na? Duha na ko kabuan nga wadog ka. Paglaro diha, Mariz. Dili pa ko andam. Wa ko magpinuang, Jasper. Dili pa ko andam. Pero ni saat ka na ko og unsay mahitabo imong barugan. Sorry. Sorry kayo, Mariz. Dili pa ko andam. Pero Jasper... Jasper! Hello? Hello? Wa kay ayo, Jasper. Wa kay baruganan. Nagtuo ko nga lahi ka sa ubang mga lalaki. Pero pareha ra na imong tanan. Di ka mapasaylo, Jasper. Dili og dili gyud. Nagdumot gid ko ni Jasper tungod kay grabe ko nasakitan sa iyang gibuhat nga pagpiya nako. Labi na sa akong anak. Ikaduhay kayo na ni nga napakyas ko sa gugma. Mao nga karon, maglison ako og salig og lalaki. Mas ni-focus ko karon sa akong anak og gihatag nako niya ang tanan nakong pagmahal. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN.
Mao kita manghigalan kaagi ni Mariz nga taga Badian, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit ang nagulahan hanggang dito na lang. Ang mong kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hekain o gabor sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalaw at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa Sakawit, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Jade or J for short. Hingkod ang pangidaron. May live-in partner, taga Cagayan. Punto medical kining akong suliran. Bahing kinis na hitabo sa akong gimaptos. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Jay, kwarto ta na. Basta magkawkawk na gani ka sa kumbukton, mauna kid na. Unya, nakapalit na kag protection, putos nimo. Ay, di na lang ta mo gamit, anak ko. Kay ganahan ako nga makaanak na ta. Siguro ka? Regular na ako sa kong trabaho. Mao nga okay na kayo nga makaanak ta. Ganahan na kayo ko nga makaanak na ta, Jay. Ikaw? Ikaw bitay mo buhi? Dali na. Kwarto na ta na. Maghimo na tag baby. You? Mao na ba ka ni? Buntis na ka ako. Kaya nagsige na kong suka-suka. Ug wala tuod ko duga. Mabdos na kit ka ako. Tag-ana, din ko gikan. Ha? Milakaw di ka? Gituyo na kung mananghid ni mo. Kaya gusto kong surpresahon ka. Agoy, nanasaga na sorpresa ni mo, ha? Para gini akong ganahan ni mo. Sorpresahon ko ni mo pamalit sa akong gusto. Unsan masad na? Dili pamalit, uy. Og dili kabayran og kwarta. Ha? Uy, kaya sa pa na, uy. Gilutuan na sa kunin mo sa akong paborito sudan. Kalderita. Kalain sad, uy, grabe. Kaya na kita yung imong gi-expect. Wag kay na hunahunaan nga labaw pa, ana. Ha? Kayo unsa pa man di ay? Tanawa. Unsa man eh? Mao na pregnancy test. Mabdos na ko sa tong anak, Gar. Sa? Mabdos na ka? Ulagi. Oh my God! Kilipay ko ni mo, Jay. Thank you. May umabot na ditong baby. Yes! Salamat, Lord! Mabugat pa na mamabdos? Ha? Unsay mabughat pa? Bagong nanganak noon, murag mo tuo pa kung mga mabughat na. Kaya nga naman di ay. Kapoy lagi kayo akong lawas, ma. Luya kaayo. Wala akong tiyan, magsigisag sakit. Unsa? Unsay magsakit gud taon? Nga pila palang gani na kabuan. Tulo ka buwan na, ma. Pero magsakit-sakit naman, ma, uy. Oy, simbako ka diha, Jay, ha? Tulo ka buwan pa man di ay na. Aray! Uy.
Ito, ana pod maay. Nisakit na sab. Oh. Lamira ba kayong Uy, iutong? pagtarong diha, Je. Dako ra ba kay kagsingot, oh. Sakit lagi kaayo, ma. Sakit kayo nga labing iutong sama sa normal nga bation sa mga anak. Uy, ay, pagbinoang diha. Tawgan ako si Edgar. Dadon ka na lang namo sa ospital. Edgar, unsay po sa akong doktor. Nagsulti man mo. Jay, Ganun subukag na ako. Ang atong baby, kumusta? ingon sa doktor, di na pwede nga ipadayon ang imong pagpampulos, Jay. O kinahanglan kang operahan. Nga naman, Gar. Tungod kay naa sa tubo mitubo ang atong anak. Ectopic pregnancy. Unsa? Nag-uulmis akong ka-live-in. Kaya natuman na untang among pangandoy nga makaanak ni. Apan wa kini mapadayon, tungod kay naa sa tubo mo tubo ang akong anak. Nag-uol ko og maayo ato. Kay kasabot ko sa gibati isa akong ka-live-in, nga ganahan na gid kaayo siya og anak. Unya, Kaanugon bitaw atong bataa, uy. maulay kay ma. Nag-uol ba ang taon kaayo si Edgar? Yang, mag-uol man sad siya. Naa pa may daghan sa ambugan. Maamagid, uy. Mumidya pag Oh, gidisiyan kaya ano di ay, dili na tinuod. Og dawatan na lang ninyo nga dili gito para inyong bataa. Sa sunod na lang, pagbuhat mog otro, Nahadlok naman ko, ma. nahadlok sa unsa. Mahadlok na ko mamaptos. Unsa? Kay basin mo ulang gihapon ba? Nga, ma-ectopic pregnancy gihapon ko ma ba? Oy, dili magparehas ng bata, oy. Ayaw mo pagpakawa o paglaom nga makaanak pa ka mo ni Edgar. Kay mingaw ka ang panagtipon kun wa mo'y anak. Ma, Uy, panganak mo gaw, uy. Ayaw mo katagam ni itong unang nahitabo ninyo. Hustos tiya. Dili mo tingali itugot sa Ginoo nga permi na lang ingon ni adto ang imong pagkamabdos gaw. Ilabi na nga sayod ang Ginoo nga ganahan kayo mo og anak ni Edgar, di ba? unta gaw, uy. Pero di lagi kalikayan nga mabalaka ko. Nga basin maulang gihapon. Mag-uulang sa bunya mi. Ay, be positive lang yun gaw. Panganak mo, uy. Aron, magdungan ta ninyo og padako sa atong mga anak. Kanindot ka, gaw, no? Basta kay panganak yun gaw. Kay, hadlok-hadlok ka. Adto niya na mangitag anak si Edgar sa lain. Buing. Isip ko musugot anak, no? Mauganing panganak, aron di ka mabiyaan. Gaw. Mga anak na punta, JB. Aha? Gusto naman siguro rong panahon na nga mumabdos na pod ka. Tuig namang pick pregnancy. Kuan, Gar. Kanang... Nga naman. Sorry, ha. Hindi lang gina ko tuyoon nga mabalaka og mahadlok ko nga mamabtos. Kay basin og maog gihapon pa. Masato pa. Pwede ba nga unya na lang? Kanang ready na ko nga mamabtos og usap. O kano sa mo pod ka na? Ha? Jay? Edgar. Dili na ko kalikayan nga mobati og kahadlok og kabalaka matag higayon nga muhisgot ang akong partner nga ganahan na siya mga anak ni og usab. Mahadlok man gyud ko oy, maparehas sa akong unang pagmabdos ang sunod. Ang akong mga pangutana mao kini mo sunod. Unang pangutana, namabdos ko apan wa na padayuna. Gioperahan ko kay naa sa tubo nagtubo ang bata kun ectopic pregnancy. Nganong nahitabo man na? Unsa may hinungdan? May pagkuwang ba ko sa pagmaptos? Ikaduhang pangutana.
Posible bang makaanak pa ang sama nako nga nag-agi na og ectopic pregnancy? Kung pwede man, may posibilidad ba nga ma-ectopic pregnancy gihapon? Ikatulong pangutana, gusto sa akong kaipon nga mga anak na sabni. Apan dili gyud ako tuyoon nga mobati og kahadlok nga mamabdos og usab. Dili ba ko delikado nga mamabdos og usab nga gioperahan na ra ba ko? Ikaupat og katapusan. Mga pila ka katuig nga pwedeng mamabdos og utro ang sama nako nga naoperahan tungod sa ectopic pregnancy. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini nga akong suliran, Jade. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini sa attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling ruga. Ayaw nagdugaya, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, Kini ang Akung Suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Greetings today, partner. Yan may ang Kinsaman? pagpaminaw sa mga taga-tungkil. Dika Homes, daghan na maminaw na to na partner. Bago pa lang dito ko, no? Dika Homes, Tungkil, Minglanilla, ning lalawigan sa Sugbo. The same is true diya sa Daan Bantayan, no? Mga pamilya ni Bobot Yap, no? Diya sa Daang Bantayan ning lalawigan sa Sugbo. May pagpaminaw. Yes. Og, punto medical. Today, Punto medical ta. Ang atong magtatampo karon si Jade. J-Dance. 35 years old, taga Davao. Ha? Yes, ug ang iyang mga pangutan na punto medical kabahin sa ectopic pregnancy, partner. Ectopic pregnancy. Okay. Kay unang pangutana na mabdo siya apan wala na padayon. Gioperahan siya kay naa sa tubo, nagtubo ang bata kon ectopic pregnancy. Nganong nahitabo kuno ng ingon ana ug unsay hinungdan? Yes. May pagkuwang ba kuno siya sa iyang pagmabdos? Okay, ang kining ectopic pregnancy, as the name implies, wa sa sakto nga pwesto. Kaya ang implantation usually may tabo na sa uterus, no? Inside the uterus. For some reasons, nga na abnormal ang pagtagbo sa sperm o sa egg cell, diha na sa tube. Kaya ang kini magong internal sex organ sa babae, ako mahinumduman sa among subject sa ubigay ni sa una. Mura ni siya naong sa karabaw. Imagine na ng naong sa karabaw. Ang naong sa karabaw, mura na uterus. Ang sungay sa karabaw, mo na fallopian tube, duha ka buhok, left and right. Tumoy sa sungay sa karabaw, butangan ni mo nagbula sa tinis, o lingin, mo na ovaries, no? So, for some reasons, ang implantation diha ra sa fallopian tube, wa makaabot diri sa uterus, mo nang ectopic na siya. Of course, dili na siya mo progress to 9 months kay ang kadak-on sa fallopian tube, gamay ra na siya nga dili maka-accommodate sa nagtubo nga fetus. Mao na nga operahan na siya nga di gini siya mo mabuhi partner, no? Yes. Ay kulang man sa edad, no? Correct. So mo na mahitabo ana, no? Sayop or naay inunta ang implantation na sayop for many reasons, no? Nga wa diya sa uterus kundi dito sa fallopian tube. Okay? Okay, kaduhan niyang pangutana, posible ba kuno nga makaanak pa ang sama niya nga nakaagi na og ectopic pregnancy? Nabay possibility nga if ever mabuntis siya balik, ectopic lang gihapon. May kaingon ta nga posible nga mao gyapon mahitabo pero magpagalam gyud ka og ubigay ni, no? Mga kaingon ko nga manghinaut lang ta sa next pregnancy, hopefully nga diha na gyud sa uterus ma-implant or magdako ang fetus, no? So early pa lang kung pananglitan na kay presumptive signs of pregnancy, no? Namo gitog presumptive probable signs og kanang ginunta confirmatory signs of pregnancy. Imo na ni siyang pa-monitor og ubigay ni gynecologist. Kung ma-ultrasound ka
or makuan ka, regular check up ka sa ubigay ni pagsuta kung nasa sakto ba nga lugar ang pagtubo sa bata. Yes, okay. Og ang sunod niyang pangutana, gusto manggod sa iyang kaipon nga makaanak yun sila. Pero mahadlok na manggod siya nga mamabdos tungod sa katong ectopic pregnancy iyang giagian partner. Di ba kuno delikado nga basin operahan siya balik. Sa ko nang ingon, posible nga mahitabo ni siya balik, pero manginaot lang ta nga dili na. Kay di man to ingon imposible na to mahitubog balik. No, dili sa kumakaingon ni ana. Ako lang kasugyot nga kung pananglitan akong balikon ang istorya a while ago nga kung na kay mga presumptive signs of pregnancy like wala nakag-demens, na kay mga laing nga paminaw sa lawas, no? Na kay mga engorgement of the breast or mga presumptive signs, magpagam yung kagubigay ni. Magpagam kagubigay ni. O katapusan niyang pangutana partner, pila sad katuig pwedeng mamabdos ug utro sama niya gikan sa pag-opera sa iyahang ectopic Once pregnancy. nga ma-okay na ang operative wound sa imong ectopic pregnancy, pwede rin ka sulay na sad mo. Of course, you have to take into consideration ang timing, no, around the ovulation period para taas ang tsansa nga magkabuntis gyud ka. And then the frequency, naingon sa mong libro nga at least mga 2 to 3 times a week mo mag-sex contact during around the ovulation time, no? Dili ka na before and after the menstruation, kaya least ang tsansa nga magkabuntes, no? Try na ang sad, no? Kay para nga naagi mo inyong anak. Kay 35 years old na ba ni si Jade, no? Jade. So, nangin kamot gibutahon sila nga magkaanak partner, no? Okay. Mga sukintig paminaw, hinaut-untangan na mo'y nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa to ang programa. Kini ang Akung Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.